imong mga pulong. Ginoo, nagaampo ko dihug kanimo ang among matag usa ka kasing-kasing nga Lord, kaming tanan Ginoong Dios. Lord, ang imong mga pulong gayon makatuhop sa among mga kasing-kasing. Ug malig-on kami Ginoong Dios. Hallelujah. Matisok sa among mga kasing-kasing aron malig-on ang matag usa kanamo ug makagamot gayud kini Ginoo. Panalangin ni Ginoo kaming tanan nga niya karon mga anak nimo. Nga Lord, kining mga pulong nimo makadugang gayud og kalig-on sa matag usa kanamo. Salamat Lord. Dungog himaya among ihatag kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. My grace is sufficient for you. Mao ni mga igsoon diri sa 2 Korinto 12:9. Sa maning buot ipasabot kining sufficient grace. Kini bang kining igo alang kanato ang grasya sa Ginoo. Hallelujah. Naghatag siya og sobra nga grasya og kaluoy. No, kung wala pa ta gikaluy-an sa Ginoo mga igsoon, wala ta karon. Mao nay atong hunaon kanunay. Kay sa panahon nga naata sa kalisdanan, no, naatay balatian, naay atong giatubang nga mga panginahanglan. Pero ang grasya sa Dios, mga igsoon, igo ingon pa niya, igo alam kanimo. Praise God. Na karon unsa maning ang grasya sa Dios sufficiente kayo alang kanato. Dili atong mabasa sugdo nato sa city apan aron dili ako magmapahitason tungod sa katingalahan kaayong mga buta nga akong nakita. Gihatagan akong tunog sa unod nga gigamit ni Satanas sa